Kumusta mga kabisdak? Para sa karon na pud nga video mag motorcycle review usata. Ato ang tanawon ang bagong modelo karon sa Monarch Omni-125 scooter, og unsa ang iyang mga specification niini og labi na ang iyang presyo. Usa pa diay ta magsugod mga kabisdak. Kung hilig ka og ingani nga mga content, mamalihog na lang ko sa pagsuporta ani nga channel. Pinaagi sa pagtanaw sa tibok video na to karon. Ug ayaw kalimti sa pagpindot sa subscribe button, ug bell icon, ug i-follow na lang pud ko sa atong Facebook page. Salamat! Ang Monarch Omni-125cc, usa ka budget-friendly commuter scooter nga gigama sa Monarch motorcycle. Ang maong modelo usa ka 4-stroke gihapon og anaa gihapon siya CVT gearbox. Og kini ana ay engine power jud nga 124.6cc. Ug naka single cylinder kini og naka air-cooled type gihapon. Mao kini ang iyang mga special feature. Ang exclusive distributor aning Monarch motorcycle brand, ang kumpanyang Skygo Marketing Corporation. Ug nakauyon ka aning Monarch Omni-125, bisita na sa duol nga Skygo Marketing Branch diha sa inyong lugar. Ug palihog na lang sad ko og unsa imong ikasultin ining Monarch motorcycle, comment down below. Og yuna pa dia inaana diay koy history video aning Monarch motorcycle. Ako lang unyang ibotang ang video link sa description box. Daghan kayong salamat mga kabisdak sa paglantaw ni ining video nato karon. Sa sunod na pud ha, atangin na pud ang bago na kong i-upload nga video dinhi sa atong channel nga gimugna para natong mga Bisaya. Salamat og kita-kits puhon.